Pero ato sang lilion kadali may galang counting sa Comelec be. Kumusta man ang Comelec Manila Inday-Ken? Unsa na may latest ron sa mga atong gipanid-an sa senatorial race? Naunsa naman na bay mga kausaban kay kadto si Amy Marcos mga higala number 11 mahimong number 12 mobalik sa number 11 mobalik sa number 12. Kumusta man kagahapon number 12 man to siya. Karon kumusta man? Bida daghan na ba day nada ni Amy Marcos tong atong katapusang interview? Atong pagkasabado mahigala nga atong gi-interview si Amy nga ingon siya nga ang gobyerno ngayon ay hindi Marcos. Ang gobyerno ngayon ay Romualdez at Aranita. Doon ay mga nadagid ato da. So, posible gyud no? Makasuod gyud si Amy aning kalakiha. Kaya murag layo naman po ang number 13. Ato kunong kuhaon ang dugang report be. Kumusta da Inday-Ken sa itong monitoring day? DYHP RMN Report. Attorney Rofil, atong balikan ang quick count sa Attorney Rofil no sa Comelec media server. Although atong lakbitan lang una no nga gitarget sa Commission on Elections kon Comelec nga naglingkod karon isip mga National Board of Canvassers nga mahimo nilang mahuman karong adlaw ang pagtali sa kompleto nga 175 ka mga certificates of canvass gikan na sa lain-lain nga mga lugar sa Pilipinas ingon man abroad. Kay sa first mo na ilang gingon Attorney Rofil, usually kuno ang pagtali nga mo take og 1 to 2 weeks apan karon kuno ilahang i-record break Attorney Rofil nga himo na lang nilang 3 days. So hopefully makuha nila ang ilang target nga karong adlaw mahuman na nila. Kay sa 175 day ka mga certificates of canvass kon COC, sa first day silang counting ni adtong Martes naka-count na dayon sila og 58. Unya the next day kagahapon 101. So kung atong i-minus ang 175 COC 159 nananay 16 ka mga COC nga ilang Itali Attorney Rofil. So manteg mahuman gid karong adlaw no kay si Rodan wala na may significant changes Inday-Ken sa ranking wala na. Hangtod makakita ta sa kompleto or 100% Attorney Rofil no nga kanang makanvas sa Comelec ang COC diha pa ta makaingon nga mao na gyud ni sila. Yeah, but kanang top 5 day wala na. Wala sure na, wala na ni. Gani Attorney Rofil si Rodante Marcoleta sa PDP Laban ni duso na to siya motion kagahapon dito sa Comelec nga kun mahimo dunay early proclamation sa 1 up to number 6. Sa top 6 kuno kay total wala naman kuno safe naman ni Attorney Rofil no. Pero murag wala kayo to kuan na gisanong sa Comelec kay anyway ang ilang kuan target gid is within this week ma-proclaim na ang 12 ka mga senators nga makadaog kana gud hinuog top 5 ka or top 6 butang ka lang medyo pwede na ka magsuloy-suloy sa mola na day pwede na ka maghalay-halay ani Attorney Rofil pero kanang naka sa 10 11 12 bidah mura ka di pa ka mahimutang anak kalikay limbag-limbag kay katugan aday. Giingon sa Comelec no nga kanang gikan sa 10, 11 and 12 kung dili man gali mausab na arag hapon mo nasangit rag hapon or kana bang dili na matagak ang ika number 12 ngadto sa 13 posible nga ang kausaban is naa sa ilang mga votes number of votes Attorney Rofil. Grabe sa I mean no nakakapyot gyud pero ambot lang kung sa bagay ng katapusan na day kay pero murag layo naman po ang number 13 sa noon. Tinood. Kagahapon Attorney Rofil ato man tong gi-update no sa 97.36%. Kagahapon do na lang sila gipuno nga 1% Attorney Rofil. So nanata sa 97.37%. Nag-unagi hapon si Bongo nga naa sa 26,490,710. Nagsunod niya si Bam Aquino 20,637,824. Ang third mo gihapon De La Rosa, Bato De La Rosa 20,273,810. Number 4 si Erwin Tulfo nakakuha sa 16,815,945. Sa 5th place na gihapon si Kiko Pangilinan 15,088,642. Unya nasa ikaunom si Rodante Marcoleta 14,999,999.
911,663. So mana sila ang first 6 atleta sa ikapito. Ping Lacson 14,857,254. Unya ikawalo si Tito Soto 14,596,819. Ikasiyam si Pia Cayetano 14,307,112. Si Camille Villar, pa-interview ra ba ni kaganina sa Armin Manila, no? Si Camille Villar 13 million, ikana po siya 13,360,444. Ika-11 Lito Lapid 13,121,545. Unya nakakapyot gyud Attorney Rofil. Kapyot gyud. Amy Marcos 13,038,627. Unsa man ni kapyot na gining iya or delikado pa siya sa kwan kay number 13 ra ba si bitag ra ba? Oo. Delikado ng bitag ug mabitag siya na. Maog yun, no? Ang ika-13, pero tanaw na to ang gintang sa ilahang, diferensya sa ilahang votes, ha? Si Ben Tulfo, alias Bitag, 11,886,979. Layo ra. So na mga, kuan, no? Mga almost 2 million, Attorney Rofil, ang layo ra. nabaw. Medyo layo-layo na ni. O niya, considering nga nanani siya sa 97.37. So, pila naman lang ni? Kuha na lang ni? 63. 97.63. Sakto ba, Attorney Rofil? 63% ang kuwang ani. Sus, may bawaan ni nato karon og matuman tos Comelec nga mahuman na nila og canvas ang matali ang tanang mga certificates of canvas, Attorney Rofil. Unya maka it's either unya or inigkaugma maka-proclaim na sila sa mga nanaog, no, sa kandidato pagka senador. Okay, so Sila, mao no? na. Mao lagi. Kani tingali, Attorney Rofil, amo na, di lang punta mo ingon nga mao na gyud ni, safe na ba gyud ni, no? Kay kaning 10, 11, 12 ingon ang Comelec. Hangtod ga dili mi moabot sa among 100% nga pagtali sa mga canvas, Attorney Rofil, nga ilang nadawat. Di pa kita makaingon nga mao na gyud ni. Wa gyud madana gyud in taon day, no, kay sa survey man gud ang kini sa si Bitag, si Bong Revilla, Binay apil sa survey. Ang wa mapil survey nga dark horse kayo si Bam Aquino, Kiko Pangilinan og si Rodante Marcolita. Tinood na, kay gani, napamantoy last survey nga ni Gawas kanang pagmayo, first week sa May, Attorney Rofil. Wa man gyapon ni silang tulo. Wa gyapon, no? Sumao na, kanigid sila sus na surprise ta pag una pa lang gani nga birada din Attorney Rofil sa pag-post sa quick count, no, sa Comelec media server, Attorney Rofil. Yan na tanakan pastilan to na si Bam. Nya. Number 2 good. So Number kini two. unsa may implication ani day? Ha? Daghang mga implications ani, but tanawa si Bungo dako kay gintang pod ang biya. 26 million kung kabunggo. Gisundan ni Bam Aquino 20 million. So 6 million more or less ang biya. But si Bato de la Rosa dool ni Bam. Ikaupat si Tulfo 16 million na lang. So ang gintang ni Tulfo miski number 1 sa survey sa SWS, si Bungo number 1 sa Pulse Asia, pero kining resulta ron layo kay sa Tulfo. Number 4 man to, pero ang gintang layo kayo. Medyo maglisod ni silang kalakiha inday ken nga si Tulfo may ilang oferan nga mudagag presidente by 2028, malisod ni. Na kay mas dako pa magalig boto si Bongo kay niya. Dako pa gani si Bam Aquino. Dako pas Bam, dako pas Bato. So kung tanaw nimo ibutang ta lang si Bam Mudagan pananglitan, Lupig Tulfo day nining sitwasyon na. Tinood, Attorney Rofil, no? Di ba lisod ni i-iris na sa unahuna, i-iris sa unahuna sa mga Tulfo ning kalakiha nga mga ambisyon sa presidente sa 2028 aning dagana ron. Na. Ilaning usanis ilang i-consider, Attorney Rofil, Kay usa man gud ba nga number 1 si Erwin. Number 1 si Erwin kay usa siya nga maoy giplanuhan nga by 2028 either si Tulfo nga kuan kini ni ang si Senator Raffy or si Erwin. Duha na ni Katulfo ang mga tawo no di mosugot nga tulo gyud Katulfo, si Bitag na tagak gyud. Isa may magdahom aning Ben Tulfo, Attorney Rofil, nga matagak, no? Nga consistent man kay ni siya sa mga surveys gikan pa niadto ni aging tuig, gikan sa pag-file sa mga COCs nila or certificates of candidacy. Unya na naman daytoy mga monthly surveys, Attorney Rofil, no? Lain-lain nga mga dagko nga mga survey firms.
di man ni siya mawa gyud. Mabito to ningon nga sus no ug masud na ug mao ni hangtod inig ka election. May tabo sa to patulo sila katulfo dito sa Senado. Oh. So nakuha na lang ta even sa kato mga last nga mga latest nga mga surveys sa Attorney Refer before nag-election na manginis Ben Tulfo. Sunod man ni siya gyud naa sa number 6, number 5, nya Bongo, sunod Bongo naman gito kabawi sa Erwin, ikaduha naman lang gito sa di Bongo. Pero sa SWS baya number 1 si Erwin. Malahi man tong survey sa SWS, lahi ang sa Pulse Asia. Pulse Asia. Sa Pulse Asia permanente gyud nga si Bongo mo una. Si Erwin Tulfo sa last survey sa SWS nakabawi pa siya. Siya na sad winipoli dito sa number 1. Pero karon number 4 gyud mo ni actual na gyud. Actual na gyud no. Nya naon sa man si Kuya Will, idol ra ba to ni Kisus Minya? Feel no nga kana ba? Pag tatalawa ko na sa napita si Willie, adi ara ika number 22. Uy. Ika number 22. Bigyan ng jacket yan. Mga pila ka days na lang mahuman ang kampanya. Di ang sagot to yung negatibo nga balita against ni Willie Revillame attorney no kay katuban ng kampanya sila nya na bash gani taon to siya to og tinuod bagyo kato nagyaw-yaw siya kay og imo kung basihan ang video wa man koy madungog adto nga kanang iyang istorya moram to gisapawan ba og music ba. So ang imo na lang yung tan-aw ng action niya. Naman to murag ni kat-kat ba to or ni ari diri skilid sa iyang sakyanan kay nag motorcade man to siya nya manghatag man ni siya jacket. Murag na ni attempt og kat-kat dito nga iya banggi wa man to maigo pero maring yang gisinyasan nga manaog nya yang naong nagkibot-kibot murag nagyaw-yaw ba. So mao dayon to mao dayon to na day nagyaw nya nanglabay na siya jacket nga kanabitang murag puwersado kayo ang kamot nga murag pinasako murag ginana. Amo dito ingon nga ay wala kadaot to niya. Kagali ni masenador inani naman. Una negative to siya nga kana bang sige ra bawo beta karon social media. Sige tagtanaw ang mga video. Uy nani man day niya nya na bash din siya. In fairness wa man nino to badungog ang side pud ni Willie ato nga time kun unsa ba to joke lang ba to niya unya mabagid to yang gainitan balang ka siya. Ang problema nakita magod sa kwan social media niya action speaks louder than words bago day. Tinuod og dili ma-explain sa tagtungod attorney or sa hingtungdan nya nahuman ang kampanya wala na ilaing time to explain murag negatibo ang epekto ngadto niya. Kisa man magtuo nga Willie Revillame moabot sa ika-22? Mao lagi bisag diri na lang. Tarawa od ta dako pa magigbuto si Heidi Mendoza nakuha niya. Dako pa si Busita, dako pa. Philip Salvador, dako pa. Si Ipi. Manny Pacquiao. Manny Pacquiao 18. Manny pero si Willie sa mga survey og aton tan-awon top 12 attorney Rufil murag safe ang iyahang nahimutangan. Kaingon ta kani. So na gini magwawawin gini dito Senado. Inig break ani magwawin gini. Pero to sa ika number 22. Dito man sa punita sa kuan wa nay paglaom si Kuya Will. Naamsad ko to sa ikuan kato sang video attorney Rufil nga pangutana siya bagay murag reporters man tigali to press ko niya gipangutana siya sir may plataporma di gobyerno dai nimo siya ha ikatatawag ko be marami na tayong mga batas-batas dyan hindi na magpasa ako ng batas itatawagin kita wa magsilbi ikaw nito na reporter bakit ako sir kani mo kadaot niya dai kani pabati ko no to dong pabati ko no isang senador at kilala kayo sa pangalang Kuya Will. Bigyan niyo po ako ng isang batas man lang na kapag ka nagsabing itong batas na ito, si Kuya Will yan. Okay, magandang tanong yan. Ha? Una, may angat talaga ang buhay ng mga Pilipino. Na matulungan talaga. Ako para sa akin, ang batas dapat batas para sa mahirap. Marami na tayong batas na ginawa. Tama, ang ganda ng tanong mo, ha? Nakakapag-isip yung tanong na yan. Ikaw, ano sa tingin mong batas na gagawin? Ikaw, ano sa tingin ka? Hindi, ikaw ba? Kasi isa kang mamamayang Pilipino. Ano ba sa tingin mo ang dapat na batas na gawin ko para sa mga kababayan natin? Bakit ako sa ganun tanong? Hindi kasi nga, gusto kong makinig sa inyo. Okay, yan. Gusto kong makinig sa para tama ito, ha? Tama itong tinatanong niya sa akin. Para pagpunta ko ng Senado, isa to sa mga tanong. Nung ako ito di ba? Tawa ha, kini iya. Tawa ha, kini iya teknik ni iya gipangutan na sa kasabot sa answer.
Iyang gibalik ko pangutanang reporter ba ikaw kung ikaw ka na. Kaya mo to sagapon na mayo na ikasuggest yung reporter ha. Yan ang batas natin gagawin do. Nadaot ko sa bigyan ng jacket yan. Pastilan day, pero ano tayo ulas day, oy? So, sige. Kana itong ko reporter. Bakit ako, sir? Bakit ako hindi mo? Liman kay balihon kay pangutana. Okay, day. Okay, so manay latest Attorney Rofil atong at nga ng COMELEC karon nga naglingkod isi pa NBOC kung makahuman ba sila, makakompleto ba sila sa ilahang pagtali sa mga COCs karong adlaw. Number 1 sa balita, number 1 sa komentaryo, number 1 sa drama, at number 1 sa serbisyo publiko. DYHP RMN Cebu, the official overall number 1.